Guys, naa na say ipahibalo ni Richard Gomez sa tibuok kalibutan no nga mga tambal nga dili makadaot sa usa ka tawo sama sa kanang masakiton og kasing-kasing, weak og kasing-kasing. Good for the heart ang tambal sa kakao nga liso mga guys no. Liso sa kakao, good for the heart. Kuhaon nimo ang liso mga guys ug imong ibulad sa init no. Kung mahimo 7 siyam 13 21 dili pares ang pinakadabis na lang 21 na lang para most effective no. Paghuman nimo buwad sa init uga na kayo imo siyang ipabukal. Gaon nimo siya mga guys, batasano nimo ang pagpangapi niya no, pagpangapi. Buntag uto hapon pwede nimo siya imnon before ka mukaon o human kag kaon pwede ra. Oh, good for the heart. Liso sa kakao. Maayo sa kasing-kasing nga katong mga tao nga nagluya og kasing-kasing nga dali ra kay masakitan, dali ra kay maubos, dali ra kay tanan, weak kay siya. Kini siya good for the heart, liso sa kakao. Kini Sir Richard Gomez, like, follow and share. Richard Gomez TV. Salamat.